Oh, dako kay na tubig. Ari man may diri pamukutan. Siya niki ko diri magtin matug. Bagyo. Nindot man diri magduyan. Daghan kay mag dit diri magabi. Katong mapanay pandemic aligre kayo. Ari mas mga tanod diri. Ari mas mga tanod Ato tao dito dapat ay. Kailan dong dito? Tapos ay mga nagpagpagpat dili. Ano ba pamukutan daghang kay mamukutay dinhi. Nausan. Vlog diri na palupad og drone diri sa mga dikit Ato sila mas kahay kailan dong. Mandapit mo. Ano hubsan na to dito. Notice na. Hubsan na lagi to. Kana din ako at kana nagtabudjos daghan. Hindi din Kana maghunas ba? Ang tabudjos dia. Kana maghunas ba magtaob diri. Tangan na pukot din daghan na magkuha din gisaw. Huh? Hindi may taglandong din Ito lang tong kahoy. Init naman din. Gutom na ba ako? Tao lang igabot. Ito. Paano mo pukot pa? Ano pukot tayo? Ay man. Ito Mga daghang tao mo dito. Kuha na to rin ang buko. Kaya mamagat ko rin isda. Gisaw may lubog. Kaya may na cellphone. Stop na na.